Okay, kumasa na. Josue Kapitulo 1, versikulo 1 naman sa 9. Kung namatay ang surugoon sa Ginoo nga si Moises, ang iyang katapang nga si Josue nga anak ni Nun, ingan sa Ginoo, patay na si Moises nga akong alagad, o sa ikaw, kang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa hutan, o lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo, sumala sa gingon ko kang Moises, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pag-aagian. Ang mga utlanan sa mga yuta ninyo magsugad sa kamingawan sa habagatan, hangtod sa kabukiran sa Libanon, sa amihanan o gikan sa dakong suba sa Euphrates, o sa kayutaan sa mga Hitihanon, sa silangang hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Walay makabuntog kanimo sa tibuok nimo kinabuhi, kay maguban ako kanimo ingon nga maguban ako kanimo ingon sa paguban ko kang Moises, o dili ko gayon ikaw pakyason o biyaan. 6. Liguna ang imong kaugalingon o magmaisog ka kay mangulog ka ni ining katawhan sa pag-ilog ni ining yutaan nga akong gisaad nga hiatag sa ilang mga katigulangan. Apan liguna ang imong kaugalingon o ayaw pagtalaw pag kinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini o mulampos ka bisan asa ka. So ayaw gayon kalimti ang masahon sa balaod, hinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi o magkinabuhi sumala sa tanan nga isulat niini o magmauswagon ka. Lebe hinumdumi ang akong subo nga magmalikon ka o magmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya, tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, makuban kanimo bisan asa ka. Amen. Igsoon ba kinapulong sa Ginoo? Atis ko tayo kami igsoon base sa itong ibasa na pulong sa Ginoo. Accepting a new challenge in life. Accepting a new challenge in life. Sabi ni saya pa makaigsuunan, atong dawaton ang bag-ong hagit sa kinabuhi. Atong ang punong dawaton ang bag-ong hagit sa kinabuhi. Accepting a new challenge in life. Now, makaigsuunan, arita sa pulong sa Ginoo ha. Kaya pulong sa Ginoo, itawag din siya sa Spanish na pinulungan, Magna Carta. Magna Carta. Matod pa ni Thomas Huxley. Yan siya, the Bible has been the Magna Carta to the oppressed and to the poor. Ang Magna Carta sa English version, sa English, balaod, kinigsoon ka ng balaod sa kagawasan. Okay. Sa ito pa, ang Biblia, mao ang balaod sa kagawasan, ngadto sa mga kabos o sa mga dinagdamo. Amen ba? Kita karon igsoon, dinagdaok ta. Dinagdaok ta sa problema, dinagdaok ta sa mga kanisod, dinagdaok ta sa mga maot na kinaiya, dinagdaok ta igsuon sa mga balatian. But when you have the Word of God, which is the Magna Carta, you will be free. In Jesus' name. Amen ba? So, we need more the Word of God. Nato tanaw igsoon ang Joshua chapter 1 verse 1 up to 9, it is a chapter closes at the opening of this book. Usa kini ka kapitulo nga motapos o moabri aning mao nga libro sa Joshua. Now sa versikulo 1, giniklara diha nga si Moises patay na. Moises patay na. Nga si Moises mooy nangunahan sa mga katawhan sa Dios. Pagawas gikan sa ito padulong sa wilderness o unta padulong sa land of promise. But ipapahulay niya sa Ginoo.
Moses had led his people out of slavery. Si Moses mo'y nagdawat sa kasubuan sa Dios gikan dito sa Mount Sinai. So what does it mean? Nagpasabot kini, nagsipulong kini nga ang kapanahunan sa balaod natapos na. Natapos na. Okay. Now, right, pagkamatay ni Moses, ang Diyos nakinsulti kang Josue. Nato makita diri si Josue usat kini katipo ni Kristo. Right after the law which is given to Moses, and then Joshua followed. Diha kang Joshua atong masabtan igsuon nga ang grasya ug ang kamatuoran ni abot inagi kang Kristo kay si Joshua, right? It is a type of Christ. Tipo siya kang Kristo Jesus. Now, ang book of Joshua, it is a new chapter opens in Joshua's life. So, ang libro ni Josue, nagbukas kini, may tungod sa kinabuhi ni Josue. May tungod sa kinabuhi ni Josue. Now, salamat sa Ginoo nga aning 2024. Praise God, buhi pa ta. Amen ba? Dali pa ka na nakasunod pa ka sa 24? Amen. So, dagan ayaw mo nakasunod sa 24. Kita sunod ng kahon. Gino mo. Oh, kung kita salamat sa Ginoo na 100% pa itong gininhawa. So, healing 2024, it is another chapter of our life. Usap kini, lain na po nga kapitulo sa atong kinabuhi. Nga gitagaan tagigayon, nga kita makahimo pag kinabuhi, makapangalagad padayon niya sa Ginoo o mag-alagad na gustawhan na iya gitiyal nga ni kanato. Nalay mo ng Diyos, muna nga pagkamatay ni Moses, ningon ang Ginoo nga ito kang Joshua nga mangandang ka o sa imo makatawhan, kay ikaw mao ang mangulo ni ining kanak. Amen. Now, iyon ang Ginoo sa versikulo nga itong gibasa, sa versikulo 2, ngadto sa 4 nga mangandang ka kung mupadayon ka mo sa panaw o mutabok ka mo sa suba sa udan. Kato makita ito na. Mag-ingon sa Ginoo nga mangandang ka, usab kini ka dako na komisyon. God was commissioned to Joshua to lead a crowd of people to march forward to the land of promise. Sa kini kanakong suko o isuko siya nga magapangunahan in dakong tao in dakong talon sa katawhan. It's a go over this Jordan River. Kaya ito makita na makaigsuunan nga si Joshua, ito makita na diligid siya unta ang ngayon tungod kay nagsalig lang siya kang Moises. Hiwa po siya pahimo nga naman tungod kay ang Ginoo mo ay nag-appoint niya diling tao. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo atong kanang kung kalimon sa imong pagpamasto, ang Ginoo ba ginag-appoint nimo o tao? Kung tao ka rin nag-appoint nimo, nag-agda nimo nga pamasto. Ano ba gina siya rin ginabulaw tayo? Pero kung ang Ginoo, God was appointed you to be a leader of His people and so on. Even in the midst of circumstances, trials, and sicknesses mo sa kinabuhi, you can survive. Amen. Makabalayo din ka. Do you know why? Because God was ordained you as a pastor to be a leader of His people. Amen. Hallelujah. Ingon ang Ginoo, Joshua, rise up and march forward. Padayon ka mo sa unahan. Tabog ka mo ni ining suba nga hugdan. Hallelujah. Apan, iman-in akong giingon nimo. Kung ako nag-uban sa akong alagad na si Moises, ako usab magauban ka nimo bisan asa ka. Remember this. Grabe ang sa Ginoo. Inumimili kanunay na ako magauban ka nimo o walay makabuntog sa imo kinabuhi. Wow. Pagganindot sa saan igsuon. Apa na panguntahan ano daghang mga pastor karon nga nangapukan.
Praise God. Tingali, tao mo yung nagpupuwet. Pero kung ang Ginoo mo yung nagpupuwet mo as a pastor, kung a leader of his people, as I said, di siya tanwala sa nagkanang mga circumstansya sa kinabuhi ng mga boto. Yun naman, gawas di kang magpadaong. Amen. Amen. Tungod di ang Diyos, imong kakumpan kanunay sa kinabuhi. Ngayon ang Ginoo ka ito ka Diyos, ay kabalaka kung magawan ka mo. Hallelujah. But, yun si Joshua, Lord, dili ko ang ayan, pero ginan siya, ako ang uban kanimo, hinunumi kanunay. Ato tanong nigsoon, ako magauban kanimo. Samtang sila nagatabok sa suba sa Jordan, dito nakita ang kahibulungang buhat sa Ginoo. Diingon ang mga tao, Joshua, mga matay ta, mga lumos ta, kaya naon kayo suba sa Jordan. Unya, kauna si Joshua, kasunod ang mga parisyo galok gapas ka na itong arka, kaya naman sila lukdo-lukdoon. Arka. Kaya ito makita rin sa iyo ng Ginoo, iya karoon ni Numan, si Joshua, ang Ginoo na ipahala sa itong panaw. Kaya siya, kaya na po, nga walay makabuntog ka na ito. Una na siya, iyon pag ilang Ginoo, yung giri ko siya mga katawan nga, ang tanang matumban sa akong mga tiil, igahatag kaniya. Idegsoon, paglika ni Joshua sa suka, medyo loud yun, iabot na sa tagatuhod, diri, pero matingala siya na maabot sa iyong paa ang tubig, kung makita igsoon, mupunhod ng kining, muhubas, inigtikan na po niya muhubas, wala mga tao igsoon, makasunod kanya, pakatabok, hantod na may abot sa stikas tampi, nga wala yun na nalumos. Ingon siya, Ginoo, salamat na imong saad pinuot mo. Amen. Ang matumpan sa ako mga tiil, igahatag, diri ka na ko. Yun ang itumba niya, ang tubig, imbas. Amen? Hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Na ikaduhan na pagsunay, iabot sila sa Kanaan, o dito sa Kanaan, doon ay dako kay gingharian, na kitawag o Jericho, di ba? Nakanoon, kabasa mo na? Kunya, ang Jericho, na inhabitants were very strong. Mga tao dito, grabe kakusdan, grabe kagamhanan. Dahil makita, ang ako kay problema nila, unsaon pagkumpag ang wall of Jericho. Na grabe ka pulido, grabe ka sulit. Yan, napay mga tao na mga warrior igsoon. Kapan ang Ginoo, hallelujah, naging-upan, ligit ang Joshua. Atong tanaw ni igsoon, diretso na makasulti, nabuka nila igsoon. Sa pamaaging, dilit pinagis pakikaway. Diba? Kung sa instructions Ginoo, Joshua, libutan ninyo ang siyudad sa Jericho within 7 times. Amen. May mga instructions niya, may mga instructions na mulibuhata. O itulod din mo Joshua, pagka ikapito ka, higayon igsoon. Libot sila, natingala sila nga, nagulog ang wall of Jericho. O ilang ibuntok ang mga tao dito nakita. Dili pa mo sila kalitos pikas tampit, tungkol kay ang dalan, muagi sila dito sa Jericho igsoon. Matuwa dito ang dako kayong problema nga ilang ato bangon. That is a major problem. Hallelujah. Now, ang pagutana, sa atong Kristohanong kinabuhi, kung saka ang major problem sa itong kinabuhi? Tingali, atong major problem tingali, warta. Diba? Kung inom na, kada mga pastor, pag may mga gatherings, yan ay mga magwali, isang sayot na pagtinuruan, kung ang tapok. Kaman, ispektar sila, may madawat. May madawat na grocery, may madawat na cash. Ang major problem karon money. Tungod sa kwarta, daghang nga usap ang minalihan. Tungod sa kwarta, igsoon, hallelujah, ikan sa kamaturan, nilayat ngadto sa sayop na pagtulungan. Sa buwalang makaigsunan, daghang ayaw members baptist yan. Pero tuwa ka sa Mormons. Ilayat sa Mormons. Diba? Ha? Ang major problem, kwarta. Kwarta. Patayan natin igsuon, kaya ang yawat karon, yang subuon ang iyang mga disipulo o magamit silang wealth aron ang mga pastor na wala sa maturan mausap ang ilang ginalihan.
tungkol sa medyo problem kwarta, upati kulog na lang ta sa buhat kanili mayo. Pero ito makita, Joshua. Nagpadaugod, taliwala sa gubat igsoon. Sunod na, gawa sa kwarta igsoon, usap tayo mga complex. Komplekto sa Kristoanong kinabuhi. Sa John, 1 John 2, ako makita niya, 1 John 2, verse 15 to 17, sa kinulihan soon. Ayaw, kikugmang kalibutan. O sa mga butang na naani ini. Amen. O sa mga butang na naani ini. Ato mabasahon, may para maklaro yun bagay parang mahimot kaluligan. Ni Pastor Eben nga kung sulti ka niyo sa Biblia, may iligal. Okay. 1 John chapter 1, verse 15 to 17. Ito, kanon. Pasok na ito eh. 1 John chapter 2, unang Juan kapitulo 2, dahil. Unang Juan kapitulo 2, 15 to 17. Ngayon rin ha? 15 to sa 17. Ngayon ang pulong sa Diyos din eh. Ayaw ninyo hikugma ang kalibutan o bisan unsa nga iyas kalibutan. Kung hikugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanang butang nga iyas kalibutan, ang unod-non kahidlaw, ang tanang kailitgon, ang tanang gikaibgan sa mga mata o ang tanang gipasigarbo sa tao dili kini iyas amahan. Kung dili iyas kalibutan. Ang kalibutan o ang tanan nga naanigini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw apan ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahagtugan. Pagpili asa ka gugmas kalibutan o gugmas Ginoo. Ang gugmas Ginoo mabuhi ka ug hangtod sa walay katapusan. Apan ang gugmas kalibutan mahanaw kini. Ibanlas kini soon. Hallelujah. Dili lang sa kalibutan bisan pa nga tungunod, conflict with the flesh. Problema kini unod kay mao kini number 1 sa pakiro sa pagpangalanan sa Ginoo. Labi na pagulat-ulat, dili ko sa nato. Ulan man ito, sa diha. Oh, di ba? Kasagahilan to sila dito. Basta ikaw, sipig ka liha, kay sumawa niya ka, no, lantang niya ka, so mulay order sa unod. Paano po, kini unod ang espiritu, kaubar mo na. So, mulay ni Pablo nga ang akong espiritu, ang sayo niya, ang akong unod, magrambol niya sa nagsoon. Rambol gina. Dahil nato na kayo na, dayon conflict with the devil. Kundi, ay, at sa tingin yun, sa kubigan, kundi ito rin ka na kung kaaway, na mo usapwahi sa atong pagtuo. Number 1, number 1, kinigitawag kung panulay. Kung panulay, si Lucifer na, kaya ikaduha, kinigitawag o manunulay. Dari manunulay, so, pwede Kristohanon, magamit as manunulay. Wala bang, manunulay ba? Kaya na, ay, magpusa dito, ang sa kanila eh. Di ba? Ay, manunulay. Dahil ikatulog, pagsulay. Mistake. Laro tayo ng bukas mga pagsulay. Okay? So, ang pangutana, has the conflicts been difficult for you today? Ganito na problema ba? Kung at kanil alam kanimo aning adlaw karon. Nga matod pa sa highlight sa article ni Rimpat siya sa Christian writer niya. Sa iyang article niya siya, are you in the wilderness of the death? Or in the land of victory? Is your life a constant struggle against the power of darkness with constant defeat? Or it is a victorious war waged in the power of present Lord? Muna ang iyang artikulo. Atong binisayo na, matod pagdiripat. Ikaw ba, naaba ka sa kamingawan sa kapilihan? Are you in the wilderness of the death, naaba ka sa kamingawan sa kapilihan?
O naa ka sa yuta sa kadaugan. Ang imo bang kinabuhi kanunay gina tusok-tusok sa mga gahom sa kagitgit? Or kanunay ba kang bibiro? O madaogon ba ka? Pinagi sa gahom na nabanhaw nga Ginoo nga mo si Kristo. Kung mga pangutana ba? Dili adlaw naapabaka sa kamingawan sa tindihan? Are you in the wilderness of the faith or in the land of victory? Ito big soon, na promise sa Ginoo, dalpon ang tao dito sa land of promise, land of victory. Pero sa wala pa sila maabot sa land of victory na ay land of wilderness, kamingawan. So ang pagutana, naapabakas kamingawan o nalabakas kadaugan, yutas kadaugan. Hallelujah. Musa, bumutili mingon ang Ginoo ato kapoy kang Joshua. Sa versikulo 1, versikulo 9, last section sa verso. Hinumig kanunay ang akong ingon mo Joshua. Hinumig kanunay magmaisugod ka o magbalik-on. Hallelujah. Kay ako makauban kanimo o walay makabuntog kanimo bisan asa ka. Ana ako nagaban kanimo bisan asa ka padulong. Ha? Pagkalindon sa saat, grabe kabutan, grabe kalikon. Kini mapadula sa suot, kung imo tagad ko pagtagad, mugawas ka kadaugon. Mugawas ka kadaugon. Ako gusto papasa para ma-recap kanunay sa kanuna, ma-rehistro sa kanuna. Sa Muslims chapter 1, verse 9, i-read. Hinundumi, sa tropa, kalakulo hinundumi, gisulti na niya. Amen ba? Gisulti na ni kang Moises, gisulti na ni sa mga tao nga nagkunatan ng kahuswe. O inon siya, hinundumi ang akong sugo na magbalikon ka o magmaisugod, ayaw kahadlok o kaluya, tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, maguban kanimo bisan asa. Amen. Pwede po rin sa tuwa. Atong reverse. Ngayon na. Hinundumi, magbalikon ka o magmaisugod ka pasang ibig. Amen ba? Kung ato i-consideray sa kung kinabuhi ba, hindi lang ka Diyos apisan pa kanimo ni kabuntagon. Ngayon ang Ginoo nga hinundumi. Pastor Eben, hinundumi, Pastor Rizal, hinundumi, Pastor Wilson Johnson, hinundumi, Pastor Abilia, hinundumi, Pastor Esgat, Pastora Leticia, Pastora Milita Rasilis, Esgat, hinundumi, Pastor Dante Rubio, Usa ikaw dire, usa na ang ating hinunduman kanunay. Hallelujah. Magmalikon ka, magmaisugod ka, ayaw kaluya, kaya ako, ngayong Diyos na kauban, bisan asa ka. Amen. Amen ba? Hallelujah. Hallelujah. Pili na versikulo son, it is a call for courage. Tawag kini, panawagan aron ta magmalikon o magmaisugod. Taliwala sa hagit ani tuig 2024. Siyon, dunay daghang hagit sa tuig 2024. Adunay daghang kaaway nga imong matubang ani tuig 2024. Matod pa sa 1 Corinthians 19 verse 9, there are so many adversaries. Adunay daghang kaaway. Nabiro na kaaway si kamatayo. Yes. Amen ba? Amen. Kaduha, kining ang kaaway nimo kining daghan kining mga bad attitude. Nabiro ni nga wala sa pagserpak to, kining pagkatikasan, pagkalibungan, pagkamapitasmon. Yes. Amen. Pitasan. Ano na isa ka sugilanon? Usa ka tao na pitasan, usa ka Kristohano na pitasan. Kaya ito siya siyempre kiran, naging sa tabay. O muna siya tabay, so wow, kanino sa tabay na itong tubo. Oh, pag kanino sa tubig, first class na tubig na may mo. Una yun siya matungkol sila, pero magpunta na siya sa katibingan sa pupunta. Una yun na siya, dahil nakasuggest niya, ibaligya yung katabay. Una yun siya nga, sige no, tinuod na, nilog yun. Surya, kinig ibaligya.
Ato pag-istorya sa kadlaw niya na, doon ay doon niya. Kaya, siya nga, naano daw kung kay baligya na tabay siya, tinoon na. Ako'y palit sa mga tabay. Ipalit ang natabay. Iuli siya sa syudad. Dayon, pagkahumalik soon, pagkasunod ang lumibalik siya. Ngayon nakitaan, sa nagpalit siya natabay, kami kalo sa tubig. Siyempre no, natabay, kalo sa tubig, kaya naman natabay. Iyang ibadlong. Siya nga nung ikalos maka sa tubig. Siya, di ba ako naman, di ako naman yung ikalos. Siya nga atong agreement, akapay naman ang akong gibaligya, di ba ng tubig? Kung naglalis sila, nagdako ilang lalis, ha? Akapay na rin yung gibaligya, wala mo tubig. Sa di na mahimo, mawiyon na ko ito ang kwarta. Usaom na ko, natabay ko ito Siya, di ba? Yung palit man ka, namiyon ko nga tabay, ako ibaligya, di mo magkipalit. Huwag man na may ingon nga, labong tubig ba? Ikasan, di ba? Ito lang dako, ilang istorya, yapon transporte. Ilang importe. Ito may ikunin ng judge, okay? Isa may kapalit sa tabay. Ako, sir. May politician tagya sa tabay. Ako, sir. O sa may agreement ninyo, may untong tagya sa tabay. Ang among agreement, atabay ray, ibaligya na ako, atabay ray ang paliton. Sige. Isa nga, ang napalit sa tabay, siya nga, dili man na senior judge. Ang atabay, siyempre atabay, namin ay tubig. Sige, muna ako desisyon, napakaipunod ka ron. Dili ko mapos, kay mapos mo ako balik. Gusto ko na kedua. Utong nga sa kasalan, utong yung ipakalaw desisyon. Ang akong desisyon, ang nakapalit sa tabay, iya ang tabay. Siya nga, di pa ka proteksan sa kawan din, sakto ko. Pero, kiling tubig, ipakuha na ito sa takiya. Kaya tabay may kong ipalit. So, ikaw na takiya sa tabay, kuhaan yung tubig, kanila na imuha. May desisyon. At tabay na ipalit, ihatag na ito sa kapalit sa tabay, o kiling tubig, kuhaan Kadili na imuha nga tabay, ang tubig imuha ra. Kuhaan yung tubig. Kaya kuhaan po sa takiya, kuhaan po sa nakapalit sa tabay, ang iyang balik, ang tabay. Kuha ba niya pwede son? Kuha ba niya? Ang point niya, ang point niya isuon, ang kamatayo ni Kristo Jesus, mautoy pili, aron kita dipalit, sinabi sa nabili ng Lord. We are bought by His precious blood. Ipalit na ta sa hamiling dugo ni Kristo Jesus. Pero usahay sa atong pagkakristohanon, ang nagpalit nato, usahay ato pagmapikasan. Ato pagmapikasan. Kaya kanang iyang gipalit ka para sa iyang nindot nga mga plano. Gamiton kanya para sa iyang pagpadako sa mga pero usahay, di nato mauyunan ang iyang gusto, mana matawag ka kristohanon nga pikasan. Mga son, kung ang takiya ang nagpalit nato igsoon, ipalit sa bilog naasa na kung katungod nga mugamit ka nato. Kaya dili naman ta, dili ato ay igsoon, dili naman ato man. Iyan ang Ginoo. We are bought His precious blood. Muna kung sa iyang kabubuton, andam ta mutuman. Kaya dili na ni ato usa meron ako kinabuhi sa Ginoo. You are bought by the precious of blood. Manang yung kinabuhi dili na iwa niya sa Ginoo na. So, ipalit ka para sa iyang katuyuan. Sa katuyuan sa Ginoo. Sa katuyuan sa Ginoo, gamiton ka para sa pagpadako sa gingharian. Mga Bible study, patuon ka. Prayer meeting, patuon ka. Amen. Sunday worship, paapilon ka. Wa na ka, di nakakabaliban because ipalit ka sa iyang pamilya. Amen, amen. So, ngunit soon,
Diyos wa igsoon. Ato makita na Ginoo. Di na ko makaya. Dunay mga rason. Dunay mga rason nga ano nga di makaya ni Joshua. Why? He was beginning a new vision. Bago pa siya sa tawag. Bago pa siyang mahimong leader. Di niya galing na igsoon. He had been given a staggering responsibility. So man ni Ginoo. Pagkaan ko ni mong kahas pero di pa man cluster murag. Di na ko ni makaya. Nagsukrap nga kaakuhan. Di na ko makaya. I was young. Katanong pa ko. But di ko lang Ginoo. Hallelujah. Wala kay daghang palibad diha. Ako kang gamiton. Barog o maisugon ka o magalikon. Kaya ako maluman kanimo. So reason for courage. Doon ay mga hinungdan. Ganong ipabarog ka kipalikon sa Ginoo. Why? Ang anong umarog ka nga maisugon o mabalikon. Padayon sa pagpangalagan sa Ginoo. Napiro ni reason. Because of the power of God. Amen. Muna ang atong pusok. Bisan kuyang ta. Bisan batanong pa ta. Mababayag lalaki. Praise God. Gamiton ka sa Ginoo. Tungod kay ang kahog sa Ginoo. Mag-uman ka rin. The power of God. Amen. Nakamakita na manifestar ang kahog sa Ginoo. Ang logabis na nag-travel. Una ang kahog sa Ginoo. Karon ni Moises igsoon sa makita nga gibuak niya ang pula nga dagat. That was the power of God. Amen. Hallelujah. Dayon, ikaduha isang rason nga nang mubarog magpaisong kuntag mubarog galikon. Not only does the power of God, but also the presence of God. Kasi the presence of God, ang pagkaanaa sa Diyos. Ingon ang Ginoo, ako magauban kanimo. Amen. Amen. Ila ka Diyos kabisan kanimo. Mubati ta og loneliness, mubati ta og kaluya, mubati ta kabalaka, pero kami ang Diyos na tubali mo. Amen. That is the reason nga you can be strong and be confidence because of the presence of God na ang presence sa Ginoo. Sa tarang-tarang ng mga Hudyo, ang presence sa Ginoo nakaban kanila sa unahan o sa ulahin. Nag-travel sila kadlaw sa man. The presence of the living God was poured into the pillar of clouds. Anong clouds man? Tungod yan lang. Isang lang sila mag-travel. Init kayo ang kamingawan. Init ka ang wilderness. Ulit tubig, uhaw tayo. Pero ipadlungan sila sa himaya sa Diyos. Pinagi sa clouds. Amen. Unang wagi na namatay nila. Panahon sa kagabiyon. Kaya gabi sila. Panahon sa kagabiyon nagsoon. The presence of God was poured into the pillar of what? Fire! Anong fireman? Kay muhatag nilang lamdag, kahayag sa lagyanan, kay kung kamingawan galing ang pagkatuan, magawas ng mga malalang mga manak, sama sa kubra, mga itin, magawas ng kagabiyon, pamaamon sila, patay. Magawas ng mga tigre, leon, patay sila, mahulog sila. But, the presence of God, iapan them, was poured into the pillar of fire. Amen. Pag ang yaang, ang bitin mo daswag sa tao, di kay nanuman, naan nakakural ang kalayo sa Diyos. Amen. Amen. Unang nalitangan, mahadlok, papaisugon ta. Ilamin na, pumatubang tag mga kaaway, mga bad spirit sa madya. Ang kalayo sa Diyos, nakakural kanimo. Amen. Oh, di na maka-antog sila. Amen ba? Ang fire sa Ginoo nakakurang sa katawan sa Diyos. Adlaw gabi, panahon sa adlaw, clouds of glory. Panahon sa kagabion, fire of the presence of God. The last, but not the least. Hallelujah. Sa next son, the power of God, the presence of God. Ikatulo. The reason for courage. Ikatulo son, because of the promises of God. Tungkol sa mga saan sa Diyos. Conviction, grabe. Di pa kamalik ko na eh. Dahon sa Diyos. Ang Diyos. Mga saan sa Diyos. Grabe naman po kamalik ko na. Amen. Amin ba? Amen. Di pa ka anak. Wala ka nang hahanapin ka. Amen. Naasa iyo ang lahat. The presence of God. The power of God. The promises of God. Ngunit upanin mo sa imong panaw na ito sa mga. Wala nga Ginoo, be strong and be confident. Wherever you go, I will be with you. This ko na panalangin. Mapo ka. Amen.
mahal galagit ko Diyos. Salamat sa mga pulong kanya. Magbiling mo tapos sa mga kasing-kasing. Kahit mo kinig kusog. Power. Salamat Ginoo sa hinungdan na kami magpaisugod tungkol sa mukahon. Tungkol sa mga saan. O sugod sa mga pagkana. Yes, Lord. Salamat mo gan. Tapos kami magbanawgon. Anong pray ka sa mga po. Salamat Ginoo. Magmantala kami sa kabayaan sa ngalan ni Yes, Lord. Jesus. Yes, Amen. Lord. Amen.